Virgie Di Parini. Sa kalang ni Restituta ug pasalamat sa tanang grasyang nadawat na binasaad lang ni natawhan ni Mary Jane Villaverde. Sa kalang ni Nilo nagpamisa Marimay Ruta. Sa kalang ni Teodoro Senior, Maribel Christian Lloyd, Marcela Victoria Felicidad, Leona Filomena, Claudio Jose Corazon, Antonina Cornelio ug sa tanang kalag sa purgatorio. Sa kalang ni Romana nagpamisa Lolita and Valeriano Cambunga and family. Sa kalang ni Floro nagpamisa Lolita and Valeriano Cambunga and family. Sa kalang ni Severo, Julia, Pio, Gavina, Agapito, Felisa ug sa tanang kalag sa purgatorio. Nagpamisa Esedra Gripo. Sa kalang ni Teodoro Perfecto, Severo, Julia, Teodicia, Culasa, Jeneline ug sa tanang kalag sa purgatorio. Nagpamisa Hilaria Pitos. Sa kalang ni Filimon, Nestor, Cerila, Florentina, Eugenia, Catalino, Fausto, Rafaela, Juan, Arcadio, Ponciana, Arnold, Braulio, Sofronia, Elmo, Elmer, Lolita, Monico, Milicia o sa tanang kalag sa purgatorio. Nagpamisa Hinara and Arlene Santander and family. Sa kalang ni Ambrosia, Alejandra, Sotera, Maxima, Shana, Domingo, Wilfredo, Teofisto, Francisca, Crescencio, Abi, Sinon, Rufo, Carlos, Vicenta, Antonio ug sa tanang mga kalag sa purgatorio. Nagpamisa Arlene and Hinara Solatorio and family. Sa kalang ni Roman nagpamisa Nalin and Giselle Montalia. Sa kalang ni Floro nagpamisa Nalin and Giselle Montalia. Pasalamat sa maayong panglawas ug alang sa kalang ni Nonito ug ni Lourdes. Nagpamisa Edgar and Lou Tenebro and family. Sa kalang ni Teofila nagpamisa Biling Jimenez. Sa kalang ni Severo, Julia, Felix, Luisa, Juana, Nicolasa, Teodosia, Rufo, Rining, Nerio ug sa tanang mga kalag sa purgatorio. Nagpamisa Lucina Merafuentes. Pasalamat alang sa adlaw natawhan ni Art Chugangco, halagikan sa Chugangco family. Pasalamat ngadto kang Lord Jesus, Mama Mary, Santa Filomena, San Isidro Labrador, San Pedro Calungsod ug sa tanang mga santos ug santas sa kalangitan. Naghalad Rebecca Chugangco and family. Ug alang sa atong tagsa-tagsa ka mga katuyuan sulod nining atong santos gamisa karon, ilakip nato ang mga kalag sa purgatorio o kalag nga wala nay naghandom kanila. Daghang salamat ug maayong buntag kanatong tanan. Karon anya na kita sa ikakatluag tulo nga Domingo sulod sa tuig. Ang maghalad karon sa atong santos nga misa nining alas 9 sa buntag mao ang Barangay Poblasyon Pilar, Poblasyon Filomena, Barangay Bato, Barangay Libo ug Barangay Lamakan. Daghang salamat.
Sa kalang ni Lucio, alang sa ikasumaran sa iyang kamatayon, nagpamisa Rani and Jane Rigodon. Sa kalang ni Ponciana, Juan Agustin Alejo, Hinaro Alberto Crispo, Florentina Bonifacio Matilde, Domingo Irene Catalino, Arcadio Fausto, Juan Elmo, Eugenia Pellegrina, Bernardo Jovita, Benito Lori, Lolong Constancia, Domingo Rafaela, George Rosalia, Deogracia, Lydia, Antonio, nagpamisa, Gina Gripo and family. Pasalamat sa tanang grasyang nadawat ngadto sa Mahal na Birhen Maria, San Antonio de Padua, Santa Filomena, San Vicente Ferrer, Senior Santo Niño, Diyos samahan og sa tanang mga santos, naghalad Aurelio and Mary Ann Bitangka. Sa kalang ni Flora, Maria Emilia, Maria Brigida, Maria Soyla, Lucrecio, Pastor Pablo Jesus Rufino, Regino Vicenta Antonia, Jandil William ug sa tanang kalag sa purgatorio, nagpamisa Aurelio Bitanga. Sa kalang ni Sergio Cirila Nonilion, Paulina Basilisa Modesto, Florencia Seriaco, Mariano Demetria Timoteo, Fabian Dominador, Antonio, nagpamisa Aurelio and Mary Ann Bitanga. Sa kalang ni Norato Ariel, Kit General, Emilia, Pablo Francisca, Regino Vicenta ug sa tanang kalag sa purgatorio, nagpamisa Aurelio and Mary Ann Bitanga.
Salamat sa Santissima Trinidad, nagmamameri o sa tanang mga santos ug santas, sa kalaw ni Camilo, Mauro, Marcela, Filomena, Militon, ug sa tanang kalag sa purgatorio, nagpamisa de Rosa family. San Miguel Arcangel, panalipdi kami sa gubat, mahimo kang among taming, batok sa mga kadautan, ug sa litag sa yawa, gapusod unta sila sa Ginoo, nangamuyo kami, o prinsipe sa mga langitong hugpong, pinaagi sa imong Dios nung gahom, itambog sa impyerno si Satanas, ug ang tanang daotang espiritu, nga naglibot-libot sa yuta, nangita sa kapilihan sa mga kalag, maghahari unta si Kristo sa among kasing-kasing, sa among kabanayan, ug sa tanang dapit sa kalibutan, karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Ginoong Jesus, ako imuha, ug ang tanan nga ako imuha, pinaagi ni Maria, imong balaan nga inahan. And the years turn
love of the Lord will stand as a shelter from all on His name. Sing the praise and the glory of God. Do the Lord ever leave you? Do the Lord forget His love? Though a mother forsake her child, He will not abandon you. Though the mountains may fall and the hills turn to dust, yet the love of the Lord will stand as a shelter for who will call on His name. Sing the praise and the glory of God. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo sa kanunay maanaa kaninyo. Manasab kanimo. Mga igsoon na nakita karon sa ikakatlo ag tulo nga Domingo sulod sa tuig. Ug ang ipahinumduman kita sa ato kasaulugan karon na sa katapusan ang Dios mangita gayon og sumada sa tanan nga iyang ihatag kanato. Maningil siya sa mga butang nga iyang ihatag kanato. Uban sa atong mga katuyuan, mga pag-angko, mga pasalamat, atong ilakip ang atong mga igsuon dito sa Luzon na biktima o naigo sa kadaot na bunga sa mga bagyo na milabay kanila. Ato karong hinusulan ang atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog nining Santos nga misa. Kami nakasala kanimo kung nakalakas sa imong kaayo, Ginoo, kaluoy kami. Pakita agumahon kaluoy, kami nagagapaabot sa kaluwasan. Kristo, kaluoy kami. Kasing-kasing ang mainulsulong, ayaw Ginoo isalingway. Ginoo, kaluoy kami. Kaluyaan unta kita sa Dios nga makaragahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa kahitasan. Ikadait sa iyang mga tao, hindi sa yuta. Ginoong Diyos, langit ng hari Diyos Ama, makagagahong sa tanan.
Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadai kami kanimo, tungod sa imo himaya. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan. Iyong Yesu Kristo, bugtong anak sa Ama, Iyong Diyos, Kordero sa Diyos, na nagawak kang sa sala sa kalibutan. Ikaloy kami, ikaw na galingkod sa tuo, sa amahan, dawatan ang among himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan. Ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Panginoon, ikaw lamang ang nabigatan. O Jesu Cristo, uban sa Espiritu Santo, iha sa himaya sa Diyos Amahan. Amen, amen, amen. Magampo kita. Amahan sa tanang kaayo himuang nga magmakanunayon kami sa pag-alagad kanimo. Sanglit ang pag-alagad kanimo mauman nga among walay kinatubang kalipay. Kini among ipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo yung mga anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo. Diyos nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinudlo gikan sa basahon sa panultihon. Ang buutang asawa mas bililhon pa kaysa mga alahas, apan pagkalisod nga pangitaon. Kasaligan siya sa iyang bana, ug mamauswagon gayud ang iyang bana. Dili siya mubuhat sa bisan unsa nga makadaot sa iyang bana. Kugihan siya nga muhabol sa dilana ug sa lino. Siya ray magkalinyas sa hilo nga iyang gamiton paghabol. Mahitagon siya sa mga kabus. Ang kaanyag sa babay malimbungon ug dili mulungtad. Apan dalaygon ang babay nagpasidungog sa Ginoo. Dayga siya sa tanan niyang gibuhat, angay siyang tahuron sa tanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Bulahan sila nga mahadluko sa Ginoo. Bulahan sila nga mahadluko sa Ginoo. Bulahan ikaw nga mahadlokon sa Ginoo.
kay nagakaon ka sa bunga sa imong binuhatan. Mabulahan gayud ikaw ug mapanalanginan. Bulahan sila nga mahalukon sa sa imong balay, ang imong mga anak sama sa mga tanong nga ulibot, libot sa imong talan. Bulahan sila nga mahalukon sa Ginoo. Ang Ginoo manalangin kanimo gikan sa Siyon. Makakita unta ikaw sa kausbawan sa Jerusalem, sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi. Bulahan sila nga madukon sa Ginoo. Kinutlo, gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Mga igsuon, wala na'y kinahanglan nga ako magsulat pa kaninyo kung kanusa mahitabo kining mga butang. Kay kamo mismo, nasayod kaayo nga ang pagbalik sa Ginoo sama sa usa ka kawatan nga moabot sa gabi. Inig-ingon sa mga tao, malinawon ang tanan ug walay kabilinggan. Sa kalit moabot kanila ang kalaglagan. Dili sila makalikay niini kay ingon kini sa kasakit nga moabot sa babay nga nagbati. Apan kamo mga igsuon, wala na magpuyo diha sa kangitni. Busa dili kamo hikalitan sa maong adlaw nga moabot ingon sa usa ka kawatan. Kamong tanan iya sa kahayag ug iya sa adlaw. Dili kita iya sa gabi ni iya sa kangitni. Busa, dili kita mga tulog sama sa uban, kundili magtukaw ug magmaugdang kita. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Nagatago kaluwasan, dalayon siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Sa kanunay pagdaygon ang Hari o Diyos, amahan mo ka na ang Espiritu. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manal kaninyo. Manang sa kanimo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo
Sumala ni San Mateo. Himayang ikaw, O Si Jesus ni sugilo nining sambingay ngadto sa iyang mga tinunan. Sama kini sa usa ka tawo nga hapit na mupanaw. Gitawag niya ang iyang mga sulugoon o gipiyala niya sa iyang katigayunan o gihatagan silang puhunan ng sumala sa ilang katapos. Ang usa, gihatagan niya 5,000 ka pesos. Ang usa, 2,000 ka pesos. O ang usa pagayon, 1,000 ka pesos. Unya mipanaw siya. Ang sulugoon nga nakadawat og 5,000 ka pesos, milakaw dayon ug gipatigayon niya ang salapi. Ug nakaganansya siya og 5,000 ka pesos. Ang nakadawat og 2,000 ka pesos, nakaginansya 2,000 ka pesos. Apan ang sulugoon nga nakadawat og 1,000 ka pesos, milakaw ug nagkalot sa yuta ug itaguan niya ang salapi sa iyang agalon. Tapos sa taas nga panahon, mipauli ang agalon ni adtong mga sulugoon ug nangayong buhusay kanila. Ang sulugoon nga nakadawat og 5,000 ka pesos, niadto kaniya ug mihatag sa laing 5,000 ka pesos. Sir, ingon siya, gihatagan mo ako 5,000 ka pesos, tanawa, ani ay laing 5,000 ka pesos nga akong naganansya. Maayo, utan o maayong sulugoon, mingon ang agalon. Saklit kasaligan ka man sa jutay salapi, piyalan ko ikaw og daghang salapi. Dali na rin, sulod ug ambit sa akong kalipay. Kunya misulod ang sulugoon na nakatagan og 2,000 ka pesos ug ingon, Sir, ihatagan mo akong 2,000 ka pesos, tanawa. Ani ay laing na 2,000 ka pesos na akong naganansya. Maayo, buutan ka o maayong sulugoon, mingon ang iyang agalon. Sanglit kasaligan ka man sa jutay salapi, iyalan ko ikaw sa daghang salapi. Dali, sulod nga rin, ug ambit sa akong kalipay. Unya, misulod ang sulugoon nga nakadawat og 1,000 ka pesos ug mingon, Sir, nasayod ako na istrikto ka kaayo. Nag-ani ka sa wala ko itanong ug naghipos ka sa wala ko ipugas. Nahadlok ako, busa nilakaw ako ug gitaguan ko ang imong salapi sa ilawom sa yuta. Tanawa, Sir, ani ang imong salapi, walay hinungdan ug tapulan nga sulugoon. Mingon ang agalon, nasayod ka matiay nga ako nag-ani sa wala ko itanong ug naghipos sa wala ko ipugas. Kanong wala ko man i-deposito sa bangko ang akong salapi, aron mahibalik kini kanako nga may tubo na. Karon kuhaa kaniya ang salapi ug gihatag ngadto sa sulugoon nga may 10,000 ka pesos. Kay ang ana ay iya hatagan pagtugang ug pagkabaton siya labaw pa sa iyang gikinahanglan. Apan ang wala gayoy iya, bisan pa gani ang jutay nga iyaha, kuhaon pagikan kaniya. O kining walay hinungdan nga sulugoon, ilabog ngadto sa gawas nga mangitngit. Dito maghilak siya ug magkagon ang iyang ipon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Taas kayo ang Ebanghelyo. Kahangos ko nagbasa. Ato ko nung tanawon, familiar kay nato ang maong sabingay ni Jesus. Pero atong i-focus ang atong pamalandong nani sa usa ka sulugoon nga iyaharang ipos iputang sa yuta, ilawom sa yuta ang 1,000 ka pesos nga gihatag sa iyang agalon. Kanang bitaw kinaiya nga nangumpara siya, nangumpara, mas daghan pa man iya ha. Ang ihapot duha, ang ako usara. Matod pa sa panultihon, when you look
what you are missing. You miss what you are having. Masakop siguro ako. When we look for what is missing, we miss what we are having. Kada bitaw nga magtanaw ka sa uban, mangumpara ka sa unsay naa sa uban nga wala nimo. Mangita ka sa butang nga wala nimo. Muna nga makalimtan nimo, take it for granted nimo ang unsay naa nimo. Ang sa pingay diri wala man na mag-focus diha sa kanang fairness mga kay matod pa ihatagan sila sa sa libo ka pesos binasi sa ilang abilidad, binasi sa ilang katapos. Muna nga makumpara kuno ka unsay wala nimo nga naa sa uban, makalimot ka nga ikaw ihatagan na baka. We all, kita tanan, nakadawat mo yun ta. Pero nagdepende sa atong tagsa-tagsa ka abilidad. Kamusad siguro, nakasinati nga inyong Facebook sa mga milabay nga mga adlaw. Ang inyong Facebook napuno sa daghan kaayong pictures sa unsay nahitabo dito sa Catanduanes, sa Camarines, naigo sa bagyo nga Ulysses. O gani, sagunsod pa ganito ang bagyo. Ika ni Rolly, sundan kayo ni Shoni. Although si Shoni wala kayo makaatag o kadaot, pero si Ulysses, sekreto ra kaayo. Daghan yun ang nabiktima. Makita nato sa Facebook nga nanungtong na ang mga tao sa ilahang atom. O gani, nakaingon ko sa akong kaugalingon nga ang labing luoy ani, ang daghan yun na kuhaan ang katong yung mga dato. Kay ang ilang mga sakyanan na ito, walang ipulos. Ilang mga appliances na kuwan sa baha, na dito magamit, balik yun sa sugod. Magdungan o sugod ang kubre o ang dato. Murag wala na diferensya sa duha tungod sa maong bagyo. But adunay testimony na na-post na matod pa, Tagalog pa to. Mapasalamat po gihapon siya. Kay taliwala ko na sa trahedya, kumplito gihapon ang iyang pamilya. Mapasalamat po gihapon siya sa Ginoo. Bisan tuod o wala na, pagsugod sila o balik sa kinabuhi. Mo ni ang atong kuan, nga atong kabalanto nga whatever you have, start. Whatever you have, pasalamati. Whatever you have, explore. Palapui. Whatever you have. Kay wala kay makaingon wala pang may tao na makaingon nga naa na ako tanan. Whatever you have, start. Start whatever you have. Ipalanggo ang imuhang say naan mo. Kay kung mahitabo na magsigilang ka kung para sa imuhang kaugalingon ngadto sa uban, you miss the opportunity. Sama sa atong ebanghelyo, ang usa ka sulugoon, wala na lang siya magkuhan, unfair makayo ni ilaha 5,000 ka pesos. Ako agapay kayo. Wala yung tabo. He missed the opportunity. Kaya kining talento, isgot man ni or nagsimbolo sa daghan kaayong mga equivalent sa atong kinabuhi. Either sa atong bahati, either sa imong talento,
either sa imong kapasidad, abilidad, mga daghan. Apat mauna sa akong gisulti kaganiha nga ang Ginoo mangayo gayud og sumada sa mga butang nga iyahang gihatag kanato. Giunsa nimo pag palambo ang iyahang gihatag diha kanimo ang kinabuhi. Unsa man nimo pagpalambo ang imong talento. Yun sa nimo pag kahatag ngadto sa isig kaingon nga mapaakbit nimo ang imong talento. Kay wala man ni magbase kung pilay maganansya ang focus dinhi kung giunsa nimo pagpalambo, giunsa nimo pagpamunga ang mga grasya nga gihatag kanimo sa Dios. Na ay kuan duha ka butang ang indigenous o ingenious. Indigenous katong what is available locally and naturally. What is available. Ang ingenious is unsaon nimo pagkuan in a creative way. Unsaon nimo ni paggamit pananglitan indigenous. There was a time na na-discovery ang carbonara. Matod pa ko no, gisbutag carbonara, nabasahan ako. Ang carbonara ko no, during World War II, wala pa man na sa una. During World War II, ang mga sundao, yatagan lang o tagaan sila grasyon ng panahon sa gubat. Tagaan sila o bawat na pagkaon, cheese, eggs, itlog. At then, ang mga sundao, nakulaan na og kaon na ng mga itlog, cheese, meaning pansit. Muna nga, ipulaan naman sila pangaon, ilaha bitan nang i-combine ang ingredients hantod na create ang carbonara nga lamig na di ay. Ang akong punto nga unsay available gamita, unsay ipalampo. Start whatever you have. Be fruitful from whatever you have. Kay wala kay mga tao nga makaingon nga wala katagay. Ang tanan ihatagan. Pero moda kung unsay naa ipalampo. Kay ang Dios maningil yun sa mga butang na iyahang ihatag kanimo sa katapusan sa panahon. Manindog. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makayagahon sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato. Nagipanangkon sa lalang sa Espiritu Santo. Gianak ni Maria nga Berhe, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilasang sa krus sa matay ay gilulong. Mikunsan sa mga minatay, sa ikatulog ka adlaw na banhaw, isaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan, makayagahon sa itong balis siya, aron paghukom sa mga buhi ug sa manamatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaapitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Sa ato niyang pagatubang sa hukmanan sa Dios, muhatag kitag husay sa mga gasa iyang gitanyag kanato. Iya sa pag-ampo pangayuon ta tabang sa atong pagbubuhat ug ingon kita. Amahan tabangi kami. Amahan tabangi kami. Nga ang simbahan kanunay magpahimulos sa daghan ug nagkalain-lain nga mga gasa sa iyang mga sakop. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan tabangi kami. Nga ang mga kagamhanan magtahod sa laraw sa Dios, pinaagi sa pagpanalipod ug pagpalambo sa kagawasan. Mag-ampo kita sa Ginoo.
Amahan, tabangi kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 makabaton na og hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, tabangi kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, tabangi kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, tabangi kami. Nga ang mga nangamatay, mutipon na sa walay katapusang kalipay sa ilang agalo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, tabangi kami. Amahan, naningkamot kami nga magpasinungkanon sa tanang namong buhaton. Pasayloa kami, sa higayon nga kami mapakyas o itugon kining among mga pangamuyo, pinaagi sa imong pag-agat ka namo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kaibigan sa imong kamay ihatagong, kadawat na mo kining among ihalad, ang panumpinom na abot sa yuta. Ukinamag sa kamot sa mga tao, nahimong kini kalang sa kalagalang kanyang. Diyos ang sa pangkuran. Daigon ang Diyos ang sa Mga igsuon, pagampo kamo aron kining atong sakripisyo, dawaton ta samahan ng makagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig pagmaya sa iyang anak, alang usab sa atong kasalanan ug sa tibok niyang santos sa simbahan. O Ginoong Diyos namo itugon nga ang mga gasa nga mong ihalad magtugang sa gugma kanimo ug magdala ka namong nanas sa kinabuhing tunhay kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manao sa kani, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o matahan. Santos Amahan Diyos nga tunhay ug magagahom sa tanan, angay ug matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinatubang gahom diha sa imong paagi sa pagpagluwas. Miyanhi ikaw aron pagluwas ka namo pinagi sa gahom sa imong pagka-Dios. Apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinagi sa usa kasama ka namo. Isalikway sa tao pagpakingigala kanimo. Apan ang tao mismo mo'y nag-uli nini ka namo pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Ug busa, ubad sa mga anghel, mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awi. Santos, Ginoong Diyos sa kalahuman, puno ang langit, ug yuta sa imo himaya.
Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tukuran sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ning mga gasa, aron mahimo kini alam kanamo nga lawas sa dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan. Mi pasalamat kanimo. Ipikas sumihatag ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini inyong nga tanan ug kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usab mihatag ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom ka mga tanan gikan ini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o punhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylon. Buhata kini aron paghandog kanako. Kini ang misteryo sa pag-uwi. Inahagi sa krusong pagkabanhaw mo, na among nakaroon ang kagawasan. Ikaw ang natubos sa kalibutan. Aron paghandog sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga angayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himuanga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang Papa, ni Jose ang obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ang tanang kamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsunog sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kami tanan. Himuha kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila ang ikaw nga dahigon ug ang ikaw may mayaon. Pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug giha kaniya. Gihatag na kanimo makargahong nga Amahan. Diha sa ngayon sa Espiritu Santo ang tanang dumugog himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa Amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
luwa-luwasa kami sa Ngayo kami kanimo Ginoo, ngayon kaming luwason sa tanang daotan. Katagi kami sa kalinaw nining panahon na aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa salaog nilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ng mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kayo usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahapturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaw sa kaninyo. Ipakita ta ang panagining sunay, panagdait maanaa kaninyo. Diyos nga nagawatan sa sala sa kalibutan, kaluyin, kaluyin, kaluyin kami. Sa Diyos nga nagawatan sa sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ko ang aling palawat kanimo, apan kamulong lamang ang mga ayo. Lawas ni Kristo. Amen. Ako kang himuon kining akong spiritual communion. Akong Jesus, nagatuwa ako na ikaw ana sa labing malaang sakramento. Ihigugma ko ikaw labaw sa tanan. Ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diya sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging spiritual. Hangpon ko ikaw sa magani ang kauban kanako. Ug higpit kong giusa ang akong kaugalingon anha kanimo. Ayaw itugod nga ako mahimulang kanimo. Amen. Kaya
sa kaugalingong binuhatan, kung sa dugo sa kordero sa Diyos. Ang mayamang alangin, kamong anak kuyugan niya, kay di padayang nagkaroon. Ang Diyos doon nagawon. Magampo kita. O Ginoo, ang Eucharistia nga among gisaulong aron paghandom sa among Ginoong Hesus, mutabang ta pagpatubo sa among gugma kanimo, kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mangluhod kita atong pangadjion ang orasyon pirata batok COVID-19. Diyos among Amahan, misangpit kami kanimo ining panahon sa among panginahanglan. Nga unta papanalipdan mo kami batok ining hulga sa coronavirus nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi sa among kaigsunan ug nahiaguman sa kadaghanan. Nangalyubo kami sa grasya alang sa mga tawo nga nakahasan sa pagtuon sa hinungdan ining maong virus na nagdala sa makalilisan nga sakit. Iyahi ang mga kamot o labdagi ang mga hunahuna sa mga doktor na nagalima sa mga masakiton, subay sa ilang katakos o giniyugan sa gugma o kaluoy. Kanila usap ng mga kawani sa lokal o kasunong pangagamhanan o kanila mga pribado ng mga ahensya na nangitaw kasulbaran sa mga epidemya. Mahatagan unta sila sa imong Diyos ng labdag. Nangalyupo usap kami kanila nga niyaagom sa mga epidemya. Mahatag unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag na mo ang grasya na magkahiusa kami sa pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan o pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among ipangayo, pinaagi sa Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyong nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. Iyang po mo kami. San Rafael Arcangel, Iyang po mo kami. San Roque, Iyang po mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iyang po mo kami. San Pedro Calungsod, Iyang po mo kami. Santa Filomena, Iyang po mo kami. panglingkod usa alang sa mga pahibalo ug mga pasalamat. Kagahapon na ay ni-message nako ang parokya Bakuno budunit Bakuno, ang parokya nato budunit Bakuno og mga sanina, mga butang sa panadiha na goods na ato among iato dito sa nabiktima sa bagyo. Ingot ko nga budunit pero dili lang goods, kay kung goods mga used clothing sa panadiha kinahanglan pa man o kuan lain na pud nga gasto aron ipaadto dito. Whereas kung kwarta
pidira ibangko, pidira ibang na ang taga dito ray mo patigayon. Muna nga kuan ini nga Dominguha maghimo mi og second collection, no? Second collection para sa mga nabiktima sa bagyo, sa mga bagyo na gihimo kadaot dito sa atong mga igsoon sa Luzon. Second collection kisa may mukuan ani, no? Okay, panagsara ni mahitabo ni second collection. Mas nindot na kita'y muhatag kaysa kita mihatagan. Sige. Kanya, sabtang nagbuhat sa naghimo og ang second collection ang atong mga minister atong salamatan, ang mga naghalad karon sa ilahang abilidad, sa ilahang mga talento, ilahang pagpaapit sa ilahang gasta sa Dios. Ang atong mga igsoon nato nga nasa altar nagsilbi gikan sa lector, cantor, servers, lay ministers, o sa sanitation ministry, o sa atong mga technical groups nga nagpa-higayon sa atong live stream. Masipag pa kanila. Ug ato sa pasalamatan ang atong igsoon nga naghalad karon, ang mga tawo nga mapasalamaton, o sila nga tagaan o kuan kahigayon nga mohalad gikan sa poblasyon Pilar, Pilomina, Batol, Libo ug Lamakan. Masipag pakpak kanila. Ang maghalad sa sunod Domingo, mga tumaigsuon sa Sabang, Ibangkuan, Badlot o Basa. So, mga na siya. Kapay laing kay Balo. Wala na. Sa sunod Domingo, mao na ang katapusan ng Domingo sa liturhikanhong kalendaryo sa simbahan. O tapuson ni pinaagi sa pagsaulog sa Christ the King, Cristo Rey, ang Kristo nga hari. And then start na punta sa lain na po nga kalendaryo, lain na po nga tuig, pagkasugdan sa Advento, ang Advent season na dunay upat ka Domingo. Pangandam na to sa pag-abot ni Kristo. Pangandam na to sa Christmas. So, kada lang. Manindong kaalang sa katapusang panalangin. Ang Ginoo manaa ninyo, Maalaw sa kanimo. manalangin kaninyo ang Dios nga magagahom sa tanan, ang Amahan, Anak, ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa dadang hukma o galinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. The tree of life grows in paradise, and its arms reach out.